Bagyong Maysak gikatakdang maglandfall sa bahin sa Central Luzon karong Domingo. Ang Pag-asa daan ang miabiso nga posibleng mosulod na sa nasod ang bagyo karong gabii o ugma sa buntag. Atong ikahinabi karon si Netherlands sa letrero gikan sa Pag-asa Mactan. Ma'am, unsa nay update sa bagyo karon ug posible basab nga maapektuhan ang mga biyahe sa eroplano? Ganiyang alas 10 sa buntag ang mata sa typhoon nga dunay international name Maysak. Nahimutang base sa itong available data na nasa 1,280 kilometers silang bahin sa Giwan, Eastern Samar. Aduna kay gikusgo na hangin at 215 kilometers per hour o pag-unos nga maabot sa 250 kilometers per hour. I-forecast kini nga maglihok sa direksyon na west-northwest, paspaso na 17 kilometers per hour. Kani nga maong bagyo layo pa para makaapekto sa bisang asang bahin sa atuang nasod. Samtang sa atong forecast, ang probinsya sa Cebu, gubang dapit sa Visayas, padayon na makasinati og maay nga panahon o inubanan sa mapanganuron nga tos madagong kanangitan o patak-patak na mga pag-ulan, pagpanugdog og kilat hangtod sa Biyernes o hinay na mga pag-ulan sa pag-abot sa Sabado. Expect nato na by Sunday makalandfall ni siya diri sa between Central and Northern Luzon. Sunday. Ang Sunday, kay mo man ni Friday, Sunday, Saturday, Sunday. Kay inika Saturday, dol-dol naman gina siya. Then inika Sunday, inika landfall ana niya. Mo na especially diri sa Manila, no, mo na time nga dol na kayo siya sa Manila. So there's a possibility siguro depende sa destination nimo, especially padungkag north na ay possibility nga na mga cancellation na nga time by Sunday na flight siguro. Monday, tanaw na ako, okay na siya. Kay ining landfall na nakalandfall na then nag-aanam na nagkahinay na ang mga maong nga bagyo. Ma'am, posible ba sab nga maapektuhan ang mga biyahe sa eroplano? Ang Sunday, kay mo man ni Friday, Sunday, Saturday, Sunday. Kay inika Saturday, dol-dol naman gina siya. Then inika Sunday, inika landfall ana niya. Mo na especially diri sa Manila, no, mo na time nga dool na kayo siya sa Manila. So there's a possibility siguro depende sa destination nimo, especially padungkag north na ay possibility nga na mga cancellation na nga time by Sunday na flight siguro. Monday, tanaw na ako, okay na siya. Kay ining landfall na nakalandfall na then nag-aanam na nagkahinay na ang mga maong nga bagyo. Daghang salamat, Ma'am Netherlands sa letrero gikan sa Pag-asa Mactan. Samtang matod sa Pag-asa nga kung mosulod na sa nasod si Maysak nganlan kining Bagyong Chedeng, ang ikatulong bagyo nga mosulod sa Pilipinas karong tuiga.